Andam na ang mga negosyante sa General Santos City Public Market alang sa padayong pagsaka sa demand sa mga sahog nga kasagarang gamiton sa paghimo og binignit ilabi na karong Semana Santa. Sumala sa mga tigbaligya na kasinati og pagtaas sa presyong pipila ka mga produkto tungod sa kusog nga panginahanglan sa merkado. Bisan pa man nga nagpabili ng presyo sa asukal nga pula nga usa sa pinakaimportante nga sahog. Base sa latest nga monitoring sa merkado, ang gabi nga pilit ana kini karon sa 70 pesos matag kilo, samtang ang bugas pilit anaa sa 60 pesos matag kilo. Ang asukal nga pula nagkantidad og 56 ka pesos hangtod sa 60 ka pesos matag kilo depende sa klase og supplier. Ang landang ana sa 70 to 80 kilo matag kilo, samtang ang pinutos 15 pesos hangtod sa 20 pesos. Ang kamote 40 hangtod sa 50 pesos matag kilo, saging 25 matag kilo. Gipasabot sa mga negosyante ang paglihok sa presyo kasagarang apektado sa supply og demand, ilabi na sa mga produktong agrikultura nga seasonal og dali maapektuhan sa transportasyon ug ani. Bisan pa sa pagtaas sa presyo, nagpadayong gyapon ang pamalibad sa mga suki nga mamalit, ilabi na sa mga nag-andam na para sa pag-andam sa binignit o uban pang tradisyonal nga pagkaon karong Semana Santa.